ang Ginoo wala nato mo saad o mo pasalig nga ang atong kinabuhing Kristohanon hayahay. Gipahinumduman kita niya nga adunay daghang mga pagsulay panglutos. Kay siya mismo gilutos. So sa kapahinumdum ka nato nga ang atong pagsunod kang Kristo dili usa ka lalim nga desisyon. Daghang mga Kristiyanos ani agi og grabe nga panglutos. Di lang siguro sa atong lugar nga wala kayo panglutos sa Pilipinas, wala kayo persecution. Akong na one time nakakita ko istorya dito sa Japan, sa Nagasaki, na panahon ni Saint Paul Miki ug mga kauban, no? Sila mga disipulo ni Saint Francis of Xavier. Saint Francis kasi Saint Francis man ang unang missionaries nga niadto sa Japan. Una, nindot ang ilang relasyon sa authorities. Kaduha, afterwards, gisuspitsahan sila sa authorities, giluto sila. Ang ilang gilansang sa krus. Ang uban gani, dito gilansang sa daplin sa baybayon. No? Kung mo taob na, malumo sila. Pero nakalansang sa krus. So nga ng mga persecution, si Pablo mismo, usa ka persecutor, gi-persecute. Dagan siya giyagi ang pagsulay, gibato siya sa usa sa atong mga pagbasa. Gibato siya dito sa atong lugar Ikonia. Pero siya mamatay. Kaya ngun sila nga patay na si Pablo, pagbiya nila, nido lang yung mga kauban, nibangon siya. Naangkat, tingalahan pa na, nibalik siya. Padayon na ang iyang misyon. So, karon gipahinumduman tang adunay mga pagsulay. Depende sa tagsa-tagsa ka nato. Ang kanta, gawin natong kanon, awitong, dili sayo ng pagsunod kang Kristo. Pero ang mga persecution kaniya to, wala ang magpugong sa pagkailap. Buhay na ito'y nahimong kanang kung tanong mo ito'y nagbukbo ang dugo sa mga martir mo, yung nagbubo arubok kailap ang Kristiyanismo. Kung dili taangay nga mahadlo ka, doon na dahil pagsulay dahil hindi nalang musod kang Kristo. Ipakita lang nato ang reality. Dili ayahay pagsunod kang aduna. Apa dili lang naman puro lun-lun pagsulay, kasakit. Iyang ipadala ang Espiritu Santo aron pagdasig ka nato, pagligon ka nato. Taliwala sa mga pagsulay, taga-kalinaw aron atong ma-overcome, malampasan ang mga pagsulay sa kinabuhi. Taga-ata sa kusog, wala gitangtang ang mga pagsulay sa atong kinabuhi. Kaya kung wala na challenge, wala naging nga, wala na may problema, kung masubukan, muna daghang problema. Kapan, ayaw ka mo kabalakan, ana ako kanunay, nagpaluyukan, ana ang Espiritu Santo, nga mugiya ka nato. Siya ang mulamdag, mahatag natong kadasing. Aron atong malampasan ang mga pagsulay, mga kasakit sa kinabuhi. Mo ginay atong angay natong hinumduman. No? Wala tayong mag-isa. No? Hindi tayo nag-iisa. Kay aduna tay ang manlalaban, the advocate na 2 weeks from now, 2 or 3 weeks, ato nang ang Pentecostes. Wala, ang diferensya, we are not alone in our struggle, in our fight against the evil of the world. Pag-isgot si San Juan og kalibutan, kadtong mga tao nga supak sa iyang minsay.
the world na mo ay nag-persecute kaniya, naglutos kaniya. Dili ang tibuok kalibutan nga gimo sa dili kadtong mga supak sa ebanghelyo mo tayo yung gitawag kong world ang kalibutan nga mo ay mulutos sa mga tinun-an ni Jesus. Pero dili don't be afraid mo. Okay na ayaw ka mo kahadlo. Bisan siya adunay mga paglutos. Ayaw ka mo kahadlo. Ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Manayang promise sa wala ko sa musaka. I will be with you till the end of time. Amidst persecution, dahil wala sa mga kalisidanan, kasakit, di ta angay mahadlok. Kaya naanag uban. Pero dili sa ta mo atras kung maabot ang mga pagsulay. Labi na sa diya sa ato pagsunod ang Kristo, di ta angay mo atras, di angay ka nga mahadlok sa mga challenges sa atong kinabuhi. Kabahin na apan na kanunay nagpaluyo ka nato ang ginoanyang Espiritu, ang Espiritu Santo, bughatag nato og kanang kalig-on, kaisog sa pagsagubang aning mga pagsulay. Kaya di halata mo lambo sa atong pagtuo kung gusto mong walay problema, ay sunod kang Kristo. Hayahay ko no ang mga tao nga naa sa kalibutan. Iya naman siya. Di na siya angay nga sulayan, kaya iya naman. Kita nga wala sa kalibutan, apan ni apa sa kalibutan, iya gutang lutuson sa kalibutan ang mga tao nga supak sa ebanghelyo. Pero katong dili supak, wala sila problema. Wala may mulutos nila. Kaya ila naman sila sa kalibutan. Pero wala nagpasabot nga wala sila problema. Naaghapon kay ang atong kalibutan dili perfecto dahil yung mga problema. Ang diferensya musagubang sila sa mga kalisidanan, sulo nila wala sila kuyog, wala sila katabang. Kita aduna kay anak nato ang Espiritu Santo. Palihog manindog.